Maayong gabi kayong tanan mga suki ng tigpaminawan ning nabantog og numero unong programa sa radyo, Panaw sa Pagtuo. Sa makausapakin ninyong higala si Father Ram, ang inyong higala sa kanginan, makiguban na usab kaninyo sulod sa katak ng tulumanon. Tulumanon kini nga maghisgot-hisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo diha sa atong pagbansay niini, sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, sa atong tagsa-tagsa ka katilingban, sa atong nasod nga Pilipinas, ingon man sa atong pagpakilambigit niini ngadto sa ato ang kinatibuk-an nga pagkinabuhi sa tibuok kalibutan. Tulumanon kini nga maghatag og mga lamdag sa mga lubog nato mga pangutana nga dunay kalambigitan sa atong katolikanhon o Kristohanong pagtuo diha sa atong pagpanaw padulong ngadto sa atong matuod nga puloy-anan nga mao ang gingharian sa langit. Tulumanon sab kini nga magtukmod kanato sa pagpakiglambigit sa mga kalihukan sa atong simbahan. Sumala na sa atong nana atong mainitong mga pangumusta nga to sa atong mga suking tigpaminahon sa Ludugawa sa Diocese sa Dumaguete, ang walay pagkutat nga mga parokyano nga nagsunod sa atong programa gikan sa Basay hangtod sa Malalod ug sa tibuok isla sa Siquijor nga walay hunong ang ilahang pagsunod sa atong programa kay matud pa dinhi lamang nila masabtan ug masayran gayud ang kinatibuk-an nga kahulugan sa atong pagtuong Katoliko, ingon man sa atong pagbansay niini sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sa atong mga suking tigpaminaw gawa sa Diocese sa Dumaguete, ilabi na usab ang ato mga suking tigpaminaw diha sa may Atbang, diri sa may southern part of Cebu, diri sa may Alegria, diri sa may Boljoon, Nueva Caceres, Oslob, Santander, Moalboal, Hinatilan ug sa uban pang mga lugar diin na sipa ug lanog kayo ang atong programa karong gabi una pinaagi sa inyong mga radio sets. Maayong gabi kaninyong tanan diha sa may isla sa Sugbo. Ug ingon man ang atong mga mainitong pangumusta ngadto sa atong mga suking tigpaminaw diri sa may isla sa Bohol nga sa kanunay usab wala usay hunong ug pagkutat ang ilang pagsunod sa atong programa. Tagbilaran, Baclayon, Alburquerque ug ang uban pa mga kasikbit nga mga balangay diha sa Bohol nga mi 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 pa mi latas dito sa kapunaw-punawan ang signal sa DYWC ug mipatinghulog kini sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio sets pinaagi sa kahimanan sa DYWC 801 sa dial sa inyong mga radyo nga nagsibya mismo gikan sa Sibulan, Negros Oriental. Ingon man sa ato mga suking tipaminawan diri sa may isla sa Siquijor nga sa kanunay usab nagsunod hilabi na sa ato ang lugar din ako nagagikan sa Katulayan, San Juan, Siquijor, Lasi, Talingting, Maria, Enrique Villanueva, Larena, Siquijor, Siquijor ug tibuok isla sa Siquijor. Maayong gabii kaninyong tanan. Ingon man sa mga to mga suking tigpaminada sa may isla sa Mindanao, sa may Dipolog, Dapitan, Iligan, Cagayan de Oro, Siargao, Surigao, Misamis Occidental, Misamis Oriental ug uban pang mga kasikbit nga balangay diha sa Mindanao nga sipa ug lanog kaayo ang DYWC. Pakusgi ninyo ang inyong mga radyo karong gabi una ug maayong gabii kaninyong tanan. Ingon man usab ang ato mga online listeners and online viewers sa atuang website www.dywc801am.com. Maayong gabi kaniyong tanan bisag sa mo dapit og saan man kamong lupalop sa mundo, ang DYWC naauban kaninyo nga makig-uban sa inyohang kagabihon o kabuntagon o kahaponon ba sa unsang oras kamo nga nasa inyong tagsa-tagsa kapanilmay panimalay pinaagi sa inyong mga internet, inyong makita o inyong madungog live gikan mismo sa Sibulan, Negros Oriental. Mubalik kita diri sa may Negros Oriental ug ang mga kasikbit nga mga balangay sa Negros Occidental nga kusog kaayo ug wala sipyata ang ilahang pagsunod sa atong programa. Maayong gabii kaninyong tanan. Busa relax ka mo mga kahigalaan, pakusgi ninyo inyong mga radyo kay mudalit kami karong kaninyo ug usa ka matulun-anong sibya. Welcome, welcome mga kahigalaan sa atong programa Panaw sa Pagtuo dinhi lamang sa inyong numero unong istasyon DYWC. Usa kini kagabi mga higala nga morag dugay na natong gipaabot ug atong gipangandoy kay karong gabi una ikauban mismo nato ang usa sa pinakaimportanteng bisita ato ang guest eksperto mahitungod sa kontrobersyal nga Gihisgutan kaniadto pa hangtod karon ug wala pa kini kahumanan hangtod dili nato maklaro nga dili kini maaprubahan sa ato ang mga magbabalaod ang kining walang walay kakupas-kupas nga kontrobersiya sa RH Bill or Reproductive Health Bill. Inyo nadungog na kini siya sa iyahang mga lectures nga gihimo dito sa St. Paul University Dumaguete, pero kato kuanto siya recorded, pero karong gabi na, mga higala, live ninyong makita ang ato ang guest karon, live ninyong madungog ang ato ang guest karon. Kung naamoy inyong internet, ala, i-open ang internet, ayaw lang mo paminaw sa radyo, diha mismo sa internet inyong makita, inyong madungog live ang atong bisita nga maghisgot sa ato ang gitawag og RH Bill. Ato unang ihikling, mga higala, nga ang atong ihikling una ang atong musika nga atong kasagaran ipadangat tungod kay karong gabi una atong ipadangat diha kaninyo ang tuang bisita nga importante jud kay sa nga tanan. Siya, ako ipaila-ila diha kanimo. Siya kaniadto member sa Department of Health, no, dinhi sa ato ang nasod nga Pilipinas. Unya sulod sa 28 ka tuig, no, naghupot siya ni ining portfolios of information, education and communication manager for AIDS or STD prevention and program manager for natural family planning. Pero karon, dili na siya member sa Department of Health kundi siya na karon ang executive director of Human Life International for Asia and Oceania. Siya usa kanunay nga gipangita nga usa ka mag usa ka tig tigpam, tigpama ba, no, locally and internationally, nga nakahatag og talks dito sa Brunei, Korea, Indonesia, Sri Lanka, Laos, Nepal, Mongolia, Malaysia, Thailand, India, Papua New Guinea, Australia, Japan, Singapore and the United States, among others. Karon, siya dunay degree in law and social work. She is a recipient of Human Life International's prestigious Father Paul Marks Pro Lifetime Award in recognition of her all-out and unselfish service in the cause of family and life. Ug labaw sa tanan, nagmalipayon siya sa iyang kaminyuon ngadto ni Engineer Sandy Acosta with four wonderful children. Karong gabi na, mga higala, atong ikauban ang walay laing eksperto mahitungod sa reproductive health bill, walay laing kundili si Dr. Ligaya Acosta. Maayong gabi kanimo, Doc. Maayong gabi, Father. Maayong gabi sa imong mga loyal listeners all over the world. It's a great privilege for me to be with you tonight. Very good. Ah, dugay na ka namo. Eh, si doktora pala usa ka Bisaya po. No, taga diin ka, Doc? Actually, Waray, Father. Ah, Waray. I'm from Tacloban. Ah, okay. Pero makaintindi ko Bisaya. From time to Gamay. Time, yeah, from time to time mag-shift tag Tagalog, English and Cebuano or perhaps Waray, no, in your own language that we that we'll be able to kanang ipadangat nato sa ato mga listeners ang ato ang diskusyon karon. Ato ipabati diri, mga higala, nga kamo diha sa inyong tagsa-tagsa ka Manila, ayaw ninyo sipyata ang pagpaminaw karong gabi una because very important ang atong discussion karon. This will enhance ato ang mga nahibaw-an na sa RH Bill and hopefully madugangan pa ang atong kaikag ug ang atong pag-ampo nga dili mahinayon, dili mamahimong balaod ang RH Bill kay kini wala mahisubay sa kabubuton sa Ginoo. Pwede kamo makiglambigit sa atong diskusyon karon, mga higala, pinaagi sa atong mga text line. Ang atong mga Globe subscribers, pwede mo padangat sa inyong mga mensahe sa atong numero 0927 717 8556. Okay, usbon ako, 0927-717-8556. Sa atong Red or Smart or Talk and Text, ang ato mga numero mao kining mosunod: 0938 116 5623, 0938 116 5623. Ang atong Sun Cellular is 0923 630 0797. Pero giawhag ko kamo nga ayaw una kamo og text hangtod dili ninyo madungog si doktora sa iyang explanation. Usahay kon ang inyong mga text wala mahisubay sa ato ang diskusyon, adili nato natagaan og pagtagad gilayon kay atong tagaan man ang unsay ato ang hisgutan karon. So tagai usa mig, let's say, 45 minutes to talk and then from there mag kuan. Magkuan na ta interaction pinagi sa inyong mga text messages. Ang ato di ang landline is 419-8726 and 226-6130. Malipayon ako karong gabi na, Doc, nga uban ka kanako and hopefully this will be a night to remember, no? Amen. Sa panaw sa Amen. pagtuo. Amen. Okay, so dili na to dugayon, Doc, kay murag nadugay na kog yaw-yaw yo dire, no. Okay, Doc, unsa ba ang status karon sa RH bill? What's the status now? First, good news, Father. By God's amazing grace, nalibre ta sa 2011. Makamao ta tanan nga ang atong presidente, gihimo niya nga priority bill kadtong reproductive health bill. And siguro nabasahan ninyong tanan nga the Speaker of the House of Representatives really admitted nga gitawagan siya ni Presidente Noynoy nga kinahanglan ipasa ang reproductive health bill ni adtong Disyembre. Pero sa atong pag-ampong tanan, makamao ko nga ang atong mga listeners, Father, they have been praying with us, nagmilagro nga wala mapasa ang reproductive health bill. Pero nag promise si Speaker kang presidente nga ipasa niya karong 2012. So actually, we are in for more challenges karong year. Pero ang kadtong impeachment is also a blessing in disguise for us kay medyo naging busy ang atong Senado and hopefully, hopefully, let us pray that they won't have time to take up the RH bill. Pero diri sa Kongreso, they have started again kadtong plenary deliberations ni adtong nakalabay nga semana. Pero so far, it has been good for us, but we should never let our guards down because anytime they can still put it on the agenda for voting, and it is always in the agenda in both the lower house of Congress, sa Kongreso, og sa House of Representatives og sa Senado. So, ongoing pa karon dito sa Kongreso ang kining diskusyon on RH bill. Father. And in fact, they want to have a votation very soon. Niadtong Disyembre, I was there nga sobra kaisog ang kadtong usa ka party list representative nga nag-ingon siya, kinahanglan na nato ni ipasa because this is a priority bill of the president, og nagribok pa didto ang kadtong mga pro RH. Pero actually, it boomeranged against them. Makita nato nga sila samo kaayo. Pero ang mga anti-RH, kita nga mga pro-lifers were just praying the rosary and quietly there, pero sila grabe kaayo. Why? Because sobra kadako kaayo ang kwarta nga gihatag para aning reproductive health bill. In fact, we have documents to show nga kadtong mga those who join the rallies for reproductive health bill, they are being given 350 pesos a day. Samantala, Father, kita nga mga pro-lifers, when you join the vigils in Congress, you go there, ikaw ang mamasahe, ikaw ang maningkamot kung asa ka magkuha og imong balon, pero sila, they are well provided. They come by the bus loads, gitagaan sila og uniforme, naka-violet sila, which is their color, which they think nga sa ila lang na. Of course, violet is also a color of the church. So, pero sa atong pag-ampo, and let's continue to pray nga God will make a miracle for us as He has been doing since the 11th Congress. So makita na to, mga kaigsuonan, nga usa ka milagro, I think, ang ato mga pag-ampo, no, ang ato Yes, mga prayers actually certainly, Father. Gidungog gyud na sa Ginoo kay klaro kaayo kung giunsa sa Ginoo pag delay, no? Yes. Hopefully dili lang delay, no, nga dunggon sa Ginoo ang ato mga pag-ampo nga unta malamdagan sa ang mga huna-huna ang ato mga magbabalaod, di labi na ang Kongreso kay sila may una mo vote ani. Certainly, Father. I know nga ang atong tanan nga pag-ampo really nakaabli sa langit. And in fact, ni adtong Disyembre, when we realized na talagang ang atong sitwasyon was really lisod kaayo, I launched the National Marian Pilgrimage for Life. I think I discussed this with you last time, Father, when I came. And by God's amazing grace, we were able to gather over 100,000 people at the Luneta. So it was 7 days of prayers and sacrifices. Gikan sa Mindanao, sa Davao City, nagadto sa Butuan, sa Surigao, sa Southern Leyte, Maasin, sa Tacloban, Calbayog City, ngadto sa Sorsogon, and then to Lipa City, where we stopped for one day. Tanan nga ang padtong mga convergence points, talagang there was a day of prayers. Tanan lang, syempre kauban ang rosaryo og ang Divine Divine Mercy, Mercy. Which is of course very powerful. And then it ended with a grand prayer rally on December 11. And I think in kinahanglan pod mahibaw-an sa tanan nga niadtong last week of November, medyo nakuratan ang tanan because we just realized that there was a bill filed in Congress which will legalize same-sex marriage og naaprubahan ini, Father, no? Naaprubahan, Naaprubahan on third reading didto sa House of Representatives og sa Senado. It was marketed as anti-racial discrimination bill and it was very deceptively filed didto sa Committee on Cultural Communities. No, and ang kadtong Committee on Cultural Communities, wa ta mag-atang didto because nobody ever thought that a same-sex marriage bill nga of course is part of the culture of death, didto nila ipasa. And they actually scheduled sa bicameral session ni adtong December 13 og nagmilagro pod, syempre, very powerful si Mama Mary ug ang Divine Mercy. Talagang wala madayon kadtong bicameral session and I was told by our friend in Congress that it is postponed indefinitely. Pero again, we should never let our guards down. Padayon ta pag-ampo, padayon kita sa atong mga public information campaigns because we can never beat them in terms of money because they have billions of dollars. They have limitless funds. Pero we have God on our side. Better. This is now a war between money and God. That's Definitely, right. definitely, God will triumph. Ang reproductive health bill, Father, ang mga pro-RH, nagingon sila, this is a fight between the Catholic Church and the pro-RH. Dili ni battle between the Catholic Church and the pro-RH or the government and the Catholic Church. This is a battle between good and evil, between truth and lies, because certainly, without batting an eyelash, I can say that this is the most diabolical bill ever filed in the Congress of the Philippines. Never has the country been so divided. And when it causes so much division, it can never come from the Lord. It can only come from the devil. Exactly. Exactly. Atong ipaklaro din kay kini man kung DYWC, Doc, ang kasagaran nilang madungog dinhi nga musulti against RH bill, pare. Like ako dinhi sa programa nako sa editorial, si Monsignor Gamito Labing unya, we can figure out that there are a lot of our people there who have already been kanabang na convince bitaw nga gikinahanglan na gyud ang RH bill karon sa nasod nga Pilipinas tungod kay nagkadaghan ang mga katawhan, tungod kay tungod sa kadaghan sa katawhan nagkapobre ang Pilipinas, etc., etc. What is ba the real score with regards to RH bill, Doc? Abi nimo, Father, dili lang ni Catholic issue. Actually, ang mga tawo nga maminaw sa among mga talks, makuratan sila because we present it very scientifically. In terms of overpopulation, actually kung basahon ninyo ang kadtong usa ka dokumento sa Amerika which was once top secret document, kadtong National Security Study Memorandum 200, it named 13 countries, the Philippines included, targeted for depopulation. Not because we are overpopulated, pero nag-ingon sila, "Oh, delikado na nga mga 13 countries nga magdaghan sila. Kay ngano, kinahanglan nila ang atong mga natural resources. Kinahanglan nila ang atong mga minerals." Of course, we know that the Philippines is so rich in natural resources and mga minerals, and they say that they need our minerals for their military arsenal. Og nag-ingon sila nga kung magdaghan ang atong tao, then they will lose control over us. And it is also a quest for power all over the world. Nga dili nila gusto nga magdaghan ta og unya nag-ingon pa sila didto nga kung mudaghan sila, they will be forced to fend for themselves. Delikado ang atong mga negosyo. So basig tagaan nila og dako nga tax or worse, basig kuhaon nila. So delikado. So kinahanglan we should control their population. Pero nag-ingon po diha sa dokumento nga we should be careful nga dili sila mahibaw kung unsa atong agenda. So ingnon nato sila, para kini sa kanila. Let's call it population and development. That if you only have one or two children, you will improve your quality of life. Let us convince them that they are overpopulated. Pero Father, abi nimo, even New York Times Millennium Edition has declared overpopulation As one of the myths or the greatest lies of the 20th century because really there is no overpopulation. Abi nimo, Father, I just arrived this afternoon gikan sa Manila to Dumaguete. I was seated didto sa may bintana and I was looking at Dumaguete. And daghan kaayo nga mga libre nga spaces, wa jud tao. It's like that all over the Philippines and even all over the world. I've been to more than 30 countries. Actually, the population of the whole world, ingon sa mga eksperto, it can be accommodated in the state of Texas alone, no, leaving the whole world empty. Unya, every person, every individual, tagaan pa og dako kaayo nga yuta. So kung tan-aw nato, for those who think we are overpopulated, then I challenge you, you ride an airplane going to Manila and take the window seat. And from the window, tan-awan ninyo ngadto sa ubos, nahulog na ba ang mga tao kay wa na sila'y space, no? Pero ang inyong makitaan, there's only few patches of land that are inhabited, pero ang pinakadaghan, like here in Negros, wala jud tao, no? So ang overpopulation, ilang gihimo na, gihimo-himo lang na nila, usa na sa pinakadako nga lie nga ilang gihimo, because if they won't can convince us that we are overpopulated, then we won't subscribe to population control. So kung mataw tan-aw nato ang mga official data, Father, there's now over 100 countries in the world nga actually ang ilang problema, wa na sila tao. Kay nga naman, Father, they only have one or two children. Unya, if you only have one or two children, you are not contributing to population growth, because even the United Nations said na para maging normal ang replacement level, meaning dili mamamatay ang tao, I mean, dili ma mag-continue ang atong pag-live dinhi sa kalibutan, kinahanglan every woman should deliver 2.1, meaning wa may 0.1 nga tao nga baby, no, meaning at least three children. Kasi kung duha lang ang imong anak, the other child will just replace the father who will die sooner or later. The other child will just replace the mother who will die sooner or later. And then it is also a fact that in third world countries like the Philippines, there are many children who die even before they reach the age of 5. And of course, there are many women like Sister nga dili pod magminyo. So kinahanglan ato na sila punan to make sure that the population will be replaced normally. So kung makita nato, that's why Europe is dying, or even Canada. So kung makita ninyo, even Japan, they are now in need of people. Like, they have opened their shores para sa mga Filipinos, para sa caregivers, para sa mga nurses. Kaya nga, no, mga matatanda na lang yung mga tao dito, no, mga tiguang na lang, wa na sila yung mga bata. So they are suffering from what we call as demographic winter. And that can be the saddest thing that can happen to a nation, because kung dili na sila mag-import og mga tao, like in Singapore, no, which is the perfect example on why we should never go into population control. Karon, they are no longer replacing themselves. That's why I've been to Singapore for a speaking tour. Abi nimo, Father, without the foreigners, Singapore would be a lonely place to live in. That's why they need foreigners, no? Kasi sa Singapore, they're even paying their women $10,000 para sa for every child. Pero there are even no takers. Kay nga no, since they were young, they have been brainwashed into thinking that children are burdens. So problema nila karon. Russia, problema na sad nila. Germany, oh, Europe is dying. So kung matan-aw na, I just had a speaking tour in Europe ni adtong Agosto and in America in July. I was there for one month for a speaking tour, going to so many states. It's so lone. Makita nimo, Father, is the Filipinos nga maoy nagpadaghan, no? In fact, in the European conference where I spoke, there were about 800 participants and I was so amused kay ang nagdala sa mga flag sa mga countries were Filipinos. So nag-ingon ko, "Wow, iba na ang itsura sa mga Europeans, iba na ang itsura sa mga Amerikano." So if we will continue to have children, then we will populate the world. Because, Father, the future belongs to those who are faithful to God's laws. Okay. So nindot kaayo, mga higala, kung giunsa pag-explain ni doktora nga dili RH bill. Maoy kuan kanang ang kining overpopulation, usa lamang kini kabakak nga ilang gihimong rason aron nga kining RH bill mahimong balaod dinhi, pero ultimately ang ulterior motive ani mao gyud ang kining culture of death, no? Yes. Ato kuno Father. I-explain ang culture of death, Doc. Ang culture of death. Kultura sa kamatayon. This was coined by our beloved Pope John Paul II. Ang D stands for divorce, no? And E is for euthanasia or mercy killing. A is for abortion. T is for total population control, and H is for homosexuality. And our world today is really besieged by the culture of death. It all starts with contraception. And then, there's no contraceptive that is 100% effective. And so there will still be many who will get pregnant. And now they would call it unplanned or mistimed pregnancies or unwanted pregnancies, which are actually euphemisms for abortion. And so there will be a great demand for abortion. That all starts that way. So ang contraceptives is really a slippery slope to abortion. There is no country in the world which has legalized abortion nga dili nag-start sa massive promotion of of killer contraceptives. And kung ang atong mga anak makita nila nga ang ilang mga parents can kill their siblings, sa ilang mga brothers or sisters, pinaagi sa contraceptives and abortion, what is there to prevent them from killing us when we become old? Kaya in countries which have legalized abortion, now they have legalized also euthanasia or mercy killing. I-explain ang euthanasia. Aha. Kana ba, Father, nga they think nga kadtong mga elderly, mga tiguang na, wa na kay gamit, wa na kay mai-contribute sa sosyedad. So, inject na lang ka, no? Good night injection para ugma dili na ka dili ka mata- dili na ka makamata. Makamata, no? Or if you get sick, or the elderly, the weak, the sick, wa sila'y, ang ilang ingon, they don't have the right to live in this world kay pabigat lang sila dinhi sa kalibutan. So, patyo na sad nila. And of course, kung inuana, wala na may take care sa ila, of course, it all will redound to a promotion also for divorce because one of the side effects of contraceptives, aside from the many other diseases, like, for example, many different forms of cancers or even high blood pressure, is actually loss of libido or loss of sexual pleasure and then irritability or mood disorder. And so you will find that in countries with the highest contraceptive prevalence rate, they also have a very high rate of divorce, no? So, mauna ang mag-follow. Dili gani makaintindi kadtong magtiayon nga kaya very irritable, irritable permi sila mag-away, ang kadtong asawa, dili na sila gusto to na na to go to bed with their husbands, and they do not even know that that is the side effect of the contraceptives that they are taking. We should remember that these contraceptives are actually artificial hormones that we introduce into your body. Abi ninyo, mga higala, God really created us perfectly already. Unya imo nang punuan og mga artificial hormones. So syempre, dako kaayong epekto sa atong lawas. So mauna. Unya lisod na kaayo, no? Ang mga marriages, mga families magbuwag na sila. So what will happen? They wouldn't want to have children. So they want population control, no? Abi nimo, in my talk, Father, sa the myth of overpopulation, I also have a beautiful slide there on the demographic cross. Kana ba nga kadtong mga populasyon sa mga first world countries like Europe and America, they're very fast going down. Tapos ang mga populasyon sa mga third world countries like Africa, like us here in Asia, in the Philippines, it is going up. So kadtong mga first world countries, they're so frantic na kung kita were dying, sila magdagan na, unsa na lang mahitabo, they will take over us. They will control our wealth. So that is why they're so frantic to control the population. And that is why they even want to legalize same-sex unions. We cannot even call it a marriage because God designed marriage to be a union of a man and a woman, not of man and a man or a woman and a woman. Pero abi nimo, Father, even President Obama, the most rabid anti-life president America ever had, who declared the expansion of abortion as his first priority when he became president of America, declared the month of June as a month for gays and lesbians, no? In the United States of of America, and they have come out with a policy that all over the world they will come to the defense of homosexuals. Kay ngano man, Father, that's part of population control, because if two men marry or two women marry, is there going to be children? Mhm. So I have a very beautiful talk on that, Father. People tell us that homosexuality is normal or you are born that way. It is genetic. So wa kay mahimo kay you were born that way. I made an intensive research on homosexuality before I was able to make a beautiful, very scientific presentation, which I will present here at St. Paul University. I have presented that in other countries, and it has been very well accepted. There is no duplicable research in the world. I'd like to stress that, duplicable research, because ang research nga maayo, scientific, when you duplicate it, it will yield the same result. Pero there is no duplicable research in this world which will show that homosexuality is genetic. Pero ang mga research, they are one in concluding that homosexuality is more developmental or environmental, meaning it is caused by many factors. Like, for example, kaning bataa, he or she grew up in a family nga, limbawa, kaning lalaki, he grew up in a family nga way tatay sa pamilya, because karon daghan na ang mga pamilya nga wa ang tatay tuwa didto sa abroad. So he grows up in a family nga nanay lang or mga babayi lang. So unconsciously, ang makuha niya ang mga female traits lang because wa man siya modelo. And if that won't be managed well, that can result to same-sex attraction. Or kung halimbawa, here is a mother who is overly domineering, no? Gi-under pag-ayo ang kadtong iyang bana, no? Talagang dili niya gusto nga tagaan og voice ang iyang bana. And consciously, that will have a repercussion on the child, no? And the child, this is born by scientific studies. And according to research, this child will to grow up into thinking, "I wouldn't like to marry. Kay basig ang akong, kung mag-asawa ko, ang akong matad-an nga babayi will be a monster like my mom." So unconsciously, it will develop into a same-sex attraction if it will not be managed properly. Or boy who has been sexually molested when he was young, it may result to same-sex attraction. Or according to many researches, here is a person na dili siya, for example, he's not admitted into sports like basketball kay dili siya taas, or kani pang ibang nga sports kay because ang iyang build dili fitted to sports. So unconsciously, according to research, that will develop into a liking for a body that he can never have and can also result to same-sex attraction. The researches are so exciting, and I hope nga kadtong who think that they have a same-sex attraction, who think they are men trapped in a woman's body, will be able to listen to my talks and listen very well how we have been deceived for a long time. And they do not even know, kadtong mga homosexuals down below won't even know that this is actually part of an international, a very powerful international network nga maoy nagpadagan ani, so that this people will grow up into thinking that is just normal. So it is actually a part, a conscious part of the culture of death or the global anti-life agenda to promote homosexuality or same-sex unions. That's Sandali, also Doc. So pasabot dili ka kadang maingon sila nga ang homosexuality is genetic, dili ka. No. It's not So genetic. I am going to explain that very scientifically in my talks in the next 2 days. No. Sa St. Paul University. Yes, sa St. Paul University, and Ato ipahibalo diay nga si Doc mag nga duna siya talks good for 2 days, no? Different levels mga estudyante adto mismo sa St. Paul University Dumaguete, starting tomorrow morning, no, until the Tuesday, Tuesday afternoon. afternoon. Oo, so I don't know kung open ba na for those who would like to those who are interested to go there, no? I really don't know. We'll see, no? Kung ganahan mo, siguro on that particular topic, why not? I think kung mo adto ra mo maminaw, pwede man siguro, no? Oh, it's going to be an interesting topic kasi I have a specially designed talk for young people. And I titled it "Love, Sex, and Life." Today our young people are deceived into thinking nga They have to demand sexual and reproductive rights. They think that premarital sex is just okay as long as they don't get pregnant. That's part of the reproductive health bill. Abi nimo, Father, part of the reproductive health bill is mandatory sex education from grade 5 up to fourth year high school. And we say no to the sex education. Kaya abi nimo, Father, kung matanaw lang sa mga parents, ang halimbawa kadtong gihimo sa Department of Education, and I have a complete set of that comprehensive sex education manual. My goodness, talagang maghuramentado ka, Father, because it's really pornographic. It is meant to encourage our children to precisely engage in premarital sex as long as they don't get pregnant. And it is incorporated in practically all subjects, even in values education. So there's going to be a lot of things that I will discuss. And for young people, I'm going to treat it differently. And of course, part sa why we say no to the reproductive health bill is the fact that they make contraceptives as essential medicines. And how can it be even medicine in the first place? Kay makitaan sa overwhelming scientific evidence nga kani nga mga contraceptives, they kill. They cause a lot of horrible side effects like breast cancer, cervical cancer, liver cancer, high blood pressure, loss of sexual pleasure, irritability, og daghan pa. It can even it can destroy the reproductive system of a woman. And so daghan, daghan kayon. All this are born by scientific, overwhelming scientific evidence. And of course, everyone has to know that reproductive health is not really about health. It is actually a marketing term for abortion, which was created by abortion rights activists since the 1980s. Kay makamao man sila, Father, nga even for countries which are non-Catholics, abortion is always abhorrent. So, Satan will not show himself nga kana nga naa siya sungay og tail because we will run. So he can show in a voluptuous figure, no, to tempt a man. So it's just like reproductive health bill, no? I always describe the reproductive health bill as like a piece of cake nga murag gibutangan nila og gwapo kaayo nga icing, pero pala ang usa nga gihalo diha eh a poison nga if you eat that cake, you are going to die. So mauna ang reproductive health bill. It is not about health. It is actually killing the means of reproduction. They say, Doc, nga ang reproductive health bill ko do tungod kay ang mga babae kuno, there are many kanang mga babae nga anak nga nangamatay, no? Oo. Mo ma-prevent kuno na ang mga mamang, ang mga nagmabdos nga nanganak nga nangamatay, ma-prevent kuno na kung naay RH bill. That is not true. On the contrary, Father, that's one of the greatest lies of the reproductive health bill. Because actually, diha sa akong mga talks, no, I show a lot of scientific studies which show that ang daghan nga mga anak will actually prevent a lot of diseases sa mga babae, no, nga the more children you have, the more it is a protection against myoma, against breast cancer. Kay abi nimo, Father, ang usa ka babae, no, ang breast sa usa ka babae, nakita na sa mga scientific studies that it has a lot of malignant cells, no? Pero when a woman gets pregnant, towards the third week of pregnancy, kani nga mga malignant cells, gidesign na sa Ginoo nga it becomes non-malignant. And so nakaprotect siya sa breast cancer. Unya naa pod study nga akong nakitaan nga through a certain process which they call in a technical term as fetal micro chimerism, or anyway, that's very technical, Father, the process of the baby mapag-attach didto sa womb sa nanay, no, it releases murag mag-release siya og mga antibodies which would protect the mother from different kinds of diseases like breast cancer. No wonder nga ang akong nanay who delivered 11 children. Father, I'm so grateful nga ang akong parents, I'm proud that I come from a poor family, Father. I always am so grateful to my parents and, of course, to God in the first place. Dako kayong akong pasalamat sa akong nanay ug tatay nga despite their poverty, they did not abort me, the ninth child, no. Ikasiyam ka. Yes. Ang akong tatay, I will share kay basig na adiha sa atong mga listeners, Father, they think that they are too poor because we have been so brainwashed into thinking na we cannot afford to have a child, no? My father was just a small-scale farmer and fisherman. And ang akong nanay, nalang siya sa balay. I don't like to say housekeeper only because, it's ang pagiging housewife. It's such a great job. It's so difficult to stay in the home. There's so many things to do. And even if she didn't know how to work when she was single, niadtong there were many of us already, no? Na she learned paglaba sa mga damit sa mga madre, no, in the school in our community para those before me would be able to go to school for free, especially in college, no? And I'm so happy sa St. Paul's. I was talking with Sister, they have a lot of working students there. So my mother, naglaba siya sa mga Naglaba siya sa mga madre. Damit sa mga madre so that my siblings would be able to go to school for free. And everyone, ang mga rich people sa among community were telling my father, my father used to tell us that, nga naman nga, daghan man kag mga anak nga pobres man lang mo. But my father, in all his wisdom, had one standard answer. Nag-ingon siya nga, "Ang akong mga anak, mao lang ni ang akong kayamanan. And even if it means na igagapang ko sila, I will do that. And I will do everything so that they will be able to finish their studies." And we were able to finish our studies. So it is it, dili na tinuod nga ang mga pobres, tayong mga mahihirap, walang karapatan sa mundo. In the Bible it says, "The poor you will always have with you. They are your practicum in going to heaven," ingon ni Mother Teresa. Kay kung ang mga dato lang ang diri sa kalibutan, no? Then we don't even need developmental projects. What it is for? What is it for? Pero I've been to Europe, I've been to America, I've been to Japan. Ikaw pod, Father, makita nimo nga naman nga naay mga homeless po dito. Well, they are our practicum in going to heaven. Makamao ko, Father, nga daghan pod og naminaw nga mga dato diri sa imong pinaka-popular kaayo nga programa, no? It is it it can be practice in our going to heaven where we can practice our virtues of charity, no, nga imong ma-practice ang imong love sa mga less fortunate, no? So mauna nga ang mga mahihirap is really loved by the Lord so much. Okay. Atong ipadayon ang diskusyon ni Dr. Ligaya Acosta. Pero niining tungo ng mga higala, pwede na kamo padangat sa inyong mga mensahe, inyong mga pangutana, inyong obserbasyon, inyong mga gusto ninyo ipadangat diri mahitungod sa atong topiko karon. Karon na gyud na ninyo ipadala dayon ha, kay basig di na mabasa later on. So we still have enough time. So karon na, kadtong gustong mangutana, kadtong gustong mopaambit, kadtong gustong mohatag sa ilang mga opinyon o diskusyon mahitungod sa among gipang hisgutan karon, pwede na ninyo mapadangat ang inyong mga mensahe karong mga panahon na samtang kami ni Doktora among istoryahon pa ang dugang pa nga samtang kami magpaabot sa inyong mga mensahe, atong istoryahon o dugangan pa namo ang diskusyon ni Doktora mahitungod niining RH Bill. So, Doc, karon after 5 minutes atong tanawon ang pipila. We have actually texts, mga gitawag og caller. Kung katong gusto nga mo call sa atong Sun Cellular, pwede ka mo call now. Wala na ko makuha ang inyong call kaganiha because busy pa kaya tong linya, no? Karon pwede na, no? Kung manawag ka mo karon sa ato ang kwan. Tanawon sa nato ha kung duna bay mensahe nga niabot nato before we will ask you, Doc. Okay. All right. Okay. Good evening, Father Ram. Ako, supak jud ko anang RH Bill kay kana balaod na sa mga demonyo. O kitang tanan kinahanglan nga magtinabangay sa pag-ampo against RH Bill, from Dan Katubig Paradise, no? Of Paradise. Sa kuan Amen. Siya, oh. Mabuhay ka, Dan. Mabuhay ka. Si okay, si Dante always ning naminaw gid nato sa panaw sa pagtuo, no? Okay. So buhat sa demonyo ni siya, Doc. Really, Ah, Father, I would agree very much. Okay. All right. Okay. Okay, now, sige, Dok, arita. So, dili tinuod, Dok, nga ang RH bill maoy tubag sa kapobrehon sa nasod nga Pilipinas. No, certainly not. Abi nimo, in the Bible, Father, it says, "Children are blessings from the Lord. The fruit of the womb a reward," no? And I've been speaking in practically all over the country and in more than 30 countries already. Abi nimo, Father, there was one time na I spoke in an area. Tapos naay nag-imbita sa ako nga mag drop by sa ilang balay, even just for a minute, ingon nila. And when I went there, nakuratan ko kay dako kayong ilang balay, as in sobra jud ka dato sila. Nag-ingon ko, "Wow, pagkadako sa inyong balay." "Ang inyong toilet," nag-ingon ko, "is even bigger than our whole house." And then naghilak kadtong mag-asawa. And they said, "That is why we wanted you to come, because we want to let you know that we were just as poor as you were. Pero this house was built by our child whom we wanted to have aborted." When they got pregnant, when she got pregnant the third time, they thought nga dili nila kaya kay pobres man sila. So nag-adto sila sa abortionista tulo ka beses, pero every time they went there, wala dito ang abortionista, so they decided to keep the baby. At abi nimo, Father, by God's amazing grace, kanang kadtong baby naging nurse ug karon tuwa na sa London. Ay, So sus. Karon maoy nagpabuhat sa ilang balay. Napud usa, nagingon siya nga, "I really believe in what you say because ako, I am the 14th child." Sus, Father, kami 11 lang. Siya ika-14. Unya nagingon siya, "Kami, pobres lang pud mi. Pero ako, nga ika-14 nga anak, I was the one given by God the grace nga makaadto sa abroad." Og karon nag-ingon siya, siya ang nagpahimo og dako nga balay sa iyang mga parents and she is sending her nephews and nieces to school, no? What kung inabort siya? So that is why gani karon, Father, I believe nga kaya wala na tay maayo nga presidente o kulang na kaayo kay ngano man gipang abort, gipang contracept naman ang mga sa mga nanay, no? So every child is always a blessing. Sa unang panahon, Dok, sa biblikanhon nga panahon, ang usa ka magtiayon nga walay anak gi considered na Condemned. Sila nga condemned or cursed, no? Muna nga sa una, kung maka bisag tigulang na sila unya wala sila anak, magampo gyud sila dito sa templo, Dok, mangayo ug gimangayo sila anak kay katong walay anak gi kuan na sila, kanang giingon nga sila ang gi-curse sa Ginoo. Pero unsa ba karong panahon na, Dok, nga ang mga daghang mga anak naman noon ang naay daghang Oh, couple na Father. anak mo naman ay curse? They even tried to file a bill nga kadtong mga gi-sterilize na sila'y card nga maghatag sa ila og mga discounts and then ipakita na nila nga I am ligated or I am vasectomized. So can you imagine, ila nang ipakita nga mga kuan sila, mga curse sila, sterilized sila. So these are all part of the deception, Father. Certainly in all the 30 countries that I have gone to, ang kadtong mga elderly who have plenty of children are the happiest. And those who don't have children or only have one or two, they tell me that if they can only bring back time, they will have many children. Exactly. Kana bitawng usa ra imong anak, alakansi biya gyud ka. Oh, Alakansi ka kay kabalo ka nga no, makadaghan man unta ka imong anak, blessing ba na imong anak. So padang dit ang usa, usa ra imong anak kay ganahan ka nga imong patubuon og maayo kay matagaan nimo siya kay etc. etc. Nya mahimo naon siyang spoiled brat. Yeah. Oh. In fact, it is borne by research, Father, nga children from one or two child families, they're spoiled, no? In fact, mauna na karon ang naghappen sa China. They have a phenomenon which is called 8421 na families, no? Why? They have a mandatory one child policy. So here is one child taking care of two parents, four grandparents, and eight grandparents. And research has proven na they're spoiled and they don't want to care for their elderly, no? Kaya nga naman, it's not even their fault. Kay kung imong tagaan tanan ang imong anak sa iyang gusto, what will happen? Talagang as you said, Father, mas spoiled, no? No, nya karon spoiled imong imuhang anak, di na di ka kadisiplina sa imong anak. So sa panahon nga ikaw matigulang na, wala na kay Wala na. Sampiton kay usa ra imong anak. May man tong naa kay lima or upat kay ug naay usa nga spoiled, napay tulo, upat kun Kung di pa gyud ning usa, at least sa lima na giusa na, Dok. In no? fact, Di ka na mahimong wala. In fact, in China, Father, na gibayaan sa mga anak ang ilang mga elderly na parents. So, what is happening is the elderly are so lonely. So, nag-adopt na sila og mga adult children para lang naa sila mga kaistorya sa ilang balay, no? So, O nya, kita pa din sa Pilipinas, we are family oriented. We love, we love our family, we love our children, and we love our parents and grandparents as well. Karon, kung imo nang mahimo siyang mentality, mahimo siyang mentality nga usa na lang ang imong anak. Oh, Father, we will be like America or Europe nga pag ikaw matiguang na, i kuan na lang ka, you will be thrown to the home for the aged and they are so lonely. In fact, si Mother Teresa nag-adto sa home for the aged sa Amerika. So natatingala siya, ingon siya sa madre, "Sister, ngano man ning nga mga tiguang, they are so lonely. Mura sila Biyernes Santo nga dako dako man kayong ilang balay, they have all the food that they can eat." Pero nag-ingon ang madre, sis, Mother Teresa, it is because every day of their lives they're waiting for their children to visit them, but they have no children. Or if they have children, they only have one or two who are too busy to visit them. So they cannot even be cared for. Pero din sa Pilipinas, as you said, Father, our elderly are very happy because naa sila mga apo, naa sila mga anak to take care of them. I remember gani didto ko Amerika, no? I was assigned in a parish for 3 months, no? Kay kuan ko, kanang nag-expose ko didto niya. Ako kuan kanang unsa na kay didto sa Amerika magod, you have to give three services para sa patay. Una, you have to make a wake service in the evening or afternoon, the day before sa burial. And then you do the funeral mass the following day. And then the third one is ikaw gyud ang mohatod didto sa patay didto gyud mismo sa lubngana. There will be another prayer didto. Karon, so I was assigned with this kind of a dead person nga siya rang usara. Unya usara iyang anak and moabot ang iyang anak the following day pa, which is funeral day already, You no? see that? Funeral day already. However, so moadto ko didto, mag-wake service ko. So pag abot ako didto, wala gyud tao, Dok. You see, Ako ra Father? Gyud og ang patay nga naa didto, no? Oo. That No? can be so lonely. Very Pero lonely. din sa Pilipinas, Ah, Father, dili, ha? dili, ah. Ay, grabe. Daghan kaayong moadto sa imo because we love family, extended families, imong mga anak. So, it's beautiful. Ngano man nga gubaon man nato na. Og kana, kung mapasa ang reproductive health bill, talagang gubaon na. In fact, Father, we don't need the bill because everything that is in the bill has been implemented in this country for so long. In fact, the very reason why we have an epidemic of fornication, teenage pregnancies in this country is that sex education has been taught by the Department of Education for so long Saksi already. Ka niana, Doc, because you were Certainly. Part of that, right? It's so embarrassing for me to admit, Father, na talagang I was one of them. Pero Father, God is really so merciful that kitang tanan tagaan jud ta og panahon nga makapamalandong ta, unya makapagbayad ta sa atong mga kasalanan, makapagbasol ta. And I'm so grateful that before I die, the Lord gave me a chance to be able to renew myself, and it's so overwhelming. Atong tanaw nato mga mensahe. Katong gusto pang mopadangat sa inyong mga mensahe karon na, kinahanglan karon na kay para mabasa namo ang inyong mga mensahe, okay? So ang ato ang Globe line is 0927-717-8556. Ang atong Red or Smart, 0938-116-5623. Ang atong Sun Cellular is 0923-630-0797. Ang atong landline is 419-8726 or 226-6130. Ang atong mga online viewers and listeners, pwede ka mo makakomment sa ato ang website, www.dywc801am.com. Okay, atong basahon ning mga mensahe nga niabot sa ato ang makadaot ang injectable. More than 10 years ko ni undang, nganong wa ko nabuntis? Marites of Kandaway. Oh, certainly, Father. Sige. So, kadtong, remember, ang kadtong Depo Provera, Kanaang giingon nga Depo-Provera na, Father, which is injected only once every 3 months. Sobra kadaghan. In fact, abi nimo, ang Depo-Provera was actually banned as early as 1978 by the US Food and Drug Administration for three reasons. Number one, nakita nila nga daghan kaayo nagka-breast cancer. Number two, nakita nila nga daghan ang mga deformed babies, no? Unya, ang ilang mga menstrual cycles naguba, Father. So, daghan kaayo ang mga side effects sa Depo-Provera. So, kaning tanan nga mga contraceptives, they kill and they cause a lot So, of makadaot horrible, ang horrible side injectable. effects. Certainly. Tanan, dili lang ang injectable, Father. Pills, IUD, and even condoms, no? Tanan na. Talagang tinuod na, Father, anything that you do contrary to the law of God and to the law of nature will always redound to the destruction of man. Very good. Alright. Ato sa layon ko na ni siya kay gani harigid ni tanaw na to. Ang dali ha kay mura og. Hello? Hello? Ay, dali. Hello? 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 Yes. Hello? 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 Okay, sige lang. Okay. Good evening, Father. Nganong giapil man ang tiwasan ang tigulang sa RH bill nga dili man na matawo kung wala sila? Certainly, You understand maayo that, gyud no? na, maayo gyud na Oh, nga ngano kuan. Kuno nga giapil? Apil ba sa RH bill ang kuan, ang mga gulang? Actually, it's not very specific diha sa RH bill. Pero we know in the experience dito sa mga first world countries na once malegalize na ang contraception and abortion, which is actually maoy pinaka main diri sa RH bill, musunod na na ang euthanasia or mercy killing. That's the experience of the Oh, kuan first na world automatic countries. na sa pag RH bill ma Magsunod-sunod na na sila. Mahimo ng balaod ang RH bill, magsunod-sunod na na ang abortion, ang euthanasia, In fact, Father, and homosexual In union. fact, karon there's already a bill filed in Congress, no, sa euthanasia, pero sa ilang mga deception, Father, ang tawag nila na Patients' Rights Act, no? Na ang mga pasyente, they can sign something nga pwede na sila kuhaan og mga life support system or dili na sila i-revive, no? And giving the doctors the power nga pwede na silang inject na lang or ingon ana. So, naa na na tanan sa Kongreso, naka-file na tanan. Okay. I'm the fifth child and supposed to be aborted by my parents, but thanks Ooh. To the doctor who did not agree, I was able to see the beauty of the world. Amen. Very good. Oh, you Praise the see Lord. how See? good is that? Thanks be to God nga ginikanan nimo ug ang yung doktor di ay mo iniingon niya nga ayaw na og You see, ipa-abort. See? Father? We have a lot of examples sa mga ana. So, Actually, that's ako very mi good sharing. Yes, a very good sharing. Ako gani, kami gani, Doc, no? Kuan mi kanang 8 mi kabuok, ako ang You youngest. see, O napari Father, man mi. wala na untay pari karon nga sobra kaayo ka gwapo kaayo. Mapinaka Ayun. Tawaray pa, Father. I don't know how to say it in Cebuano, makarit. I mean, Ah, makarit. Very kana bang gwapo ka. I mean, di po kaayo. The best, the best, the Oh, best, the mo best, giingon Father. nga. Salamat kay Doc. Sus, Father, wala na unta di ay ta karon. Exactly. Ang ako mama is only kuan, grade 7 ako mama. Again, Oh, you see? Housewife like your mama You also. see? Akong father is still alive. Akong mother just died, no, recently. Akong father is there my father is already 86, no? In fact, children before were happier, Father, nga ang nanay, tuwa lang sa balay. But you know, Father, that's part of the agenda. Dito sa NSSM 200, giingon didto nga, "Oh, let's get the mothers out from their homes." Kasi kung tuwa lang sila sa balay, manganak sila og manganak. So, ingnon naton sila nga, "Oh, ang kung naalang ka sa balay, you are marginalized. So, we have to empower the women." Mauna na ang tinikangan nga ilang gi-introduce ang women empowerment. Pero actually, ang if you read the agenda of women empowerment, it's really geared towards abortion. Yes. Example lang, Doc, ha, nga kami walo mi, although unom na lang ming nagtubo kay nangamatay early ang amo ang igsoon. Right now, akong father kanang Kanang atimanana na siya kaayo, no? Atimanana siya kaayo. Take note ha, ang uban ako mga igsoon wala na dinhi, pero tulo ming nia. So tulo mi ka mga igsoong lalaki ang naa Oh, you see, Father? Nag-atubang, nag-take care sa among father karon. Unya ang akong usa ka igsoon na siya seven children. Oh, you Ang see usa how ka igsoon, beautiful, seven Father. Children and two of the children are already abroad. Diyos ko, kung naa nay RH bill, Father, Wala wala, na, wala ta na karon. talaga. Wala Kay ikaw, two Elmer, child ha? Man lang ilang gusto. Two Ikaw, child Elmer, kinahanglan policy. Nga ulima ng imuha. Ha? Oh, lima. As many as, As God, many as God. Will give you. Yes. Because, Father, it only boils down to one question. Do you believe that every life comes from God? Maski mag-unsa ka pa, kung dili jud ka tagaan sa Dios. And also believe in God's providence. Right, and Kami God's nabuhi biya providence. mi kay pobre biya pud mi, Dok, no? Pero nabuhi mi by God's providence. My That's mother, right. my father and my mother work so hard, but God provides. Very right. Exactly. Di ba? One of my favorites sa Bible, kanang mag-ingon, "Look at the birds in the sky, look at the lilies in the field." Okay. I mean, priceless Dr. Acosta, listener from Maslog, Sibula, Negros Oriental. You are priceless, ha? Karon na, To Doc. God be the glory Yes, to God be the forever. Glory. Everything, we are doing this for the Lord alone, Yes, no? amen. Okay. Good evening to you, Father, and to the good Dr. Ligaya Acosta. If ang RH bill maaprubahan diri sa Pilipinas, Father, then it's a sign para na natong tanan nga karong 2012 is really the end of the world. So lihok Kristiyano, fight against RH bill. Pray, kaya nato ni, 'cause God is with us. Wow, beautiful, Wow, beautiful, beautiful, ha? Yes. Beautiful message sa atuang kuan, taga Maslog ba ato mga listeners. Unsay kalainan sa genetic ug hormonal in terms of homosexual? Medyo may kapareho kasi if you saying genetic, murag na kuan nimo na mana, no? Na mana. Hormonal, it's naa sa imong katawan, no? Actually pod, Father, one of the causes pod nga na, nakitaan is hormonal imbalance. Like, for example, ang kadtong mga nagamit og mga pills, no? It has, in a research sa Amerika, sa Japan, sa Canada, nakita nila nga kadtong river where the urine of the ang kadtong ihi sa mga babayi nga nagamit sa mga pills, no, didto paagi ano ang sewage system, nakita nila nga 100% sa mga male fish naging female na sila, no? Oh, So really? mao na naka-change. So tarawon nimo ang kadtong daghan nga mga homosexuals, gusto nila mag-take og pills kay pagpadako sa ilang mga breast, pero they do not know nga libre po diha ang breast cancer, cervical cancer, no, liver cancer. And it's not only women who gets breast cancer, pati pod ang mga lalaki. Yeah, pati ang mga lalaki, ha? Okay, good evening, Father Dr. Acosta. I really appreciate your talent to preach God's teachings. You are a blessing to the church. More power. God bless. Your sharing is priceless. Wow. Always. No? Thank Always. you. May God be glorified. And take note, ha, Dr. Acosta has been going anywhere in the Philippines, anywhere in Asia, and above all, anywhere in the world. Nya, karon imagine na how good God is, nga niya siya nato, dinhi mismo sa Panaw sa Pagtuo, so priceless yun, as in to the highest level. That's a no? blessing for my father. I just arrived from Indonesia actually last week. Okay. Good evening, Father and Dr. Acosta. You do have a very nice topic tonight. I really gained more knowledge about that evil RH bill. I surely will share this to my friends who are pro RH bill also. And not Thank only you, for pro thank RH you. Bill, share this to the yes. Tanan, tanan. Share this to the pro RH bill pala. I'm sorry. In fact, Father, I always wish kadtong mga pro-RH mag-attend sa atong mga talks. Oo Because nga. In the Bible it says, "My people perish because of ignorance." So daghan ang dili makahibaw nga killer effects sa mga contraceptives which are scientifically proven talaga. Okay. Hi, Father, and to your guest. Nindot jud new topic karon pag naminaw ko, daghan ko nakuha ang pagtulunan. Feby Francisco of Villahermoso, Negros Oriental. Thank you very much, Feby. Good evening, Father. How about ligation? Is it hazardous also? My sis has been ligated 8 years ago and now she has breast tumor. So if so, effect ni, Father, sa ligation? Yes, certainly. Ingon ko pa kanina, anything that you do which is contrary to the law of God and to the law of nature will always redound to the destruction of man. Sa ligation, you are cutting a healthy organ. So that is why it's mutilation. That's why the church considers it a grave sin, no? So, i-cut nimo ang healthy organ, certainly, daghan og mga sakit nga mahimo ana. And one of that also is loss of libido or loss of sexual pleasure. Daghan, Father. Ligation. And it's not only ligation, pati gihapon ang Ang vasectomy. Kay abi nimo, Father, karon sa women empowerment, they want to protect, they want to promote pod vasectomy sa mga lalaki. Nya magingon sila nga pag na-vasectomize ka na, macho kuno. I would like to warn everyone nga daghan pud na ang mga side effects. Sa vasectomy, you cut the vas deferens, meaning kadtong gidaluyan sa similya, no? God designed sa similya nga mugawas sa body. Even if you don't engage in sex, God has designed nga magawas gihapon ang similya. Pero kung magpa-vasectomy, ang mga you know, ang lalaki produces about 300 to 500 million sperms per day. So ang mga Really? Lalaki, Father, maski way kwarta, milyonaryo jud na. And kung i-cut nimo ang daluyan sa similya, asa man maadto ang mga similya? Ingon nila nga mamatay lang o mawala lang. There are 500 million sperms. So, ang uban, mamatay. Remember, ang mga sperms, they can survive up to 72 hours, no? So, musaka sila sa imong lawas. Unya, because it wasn't designed by God to go up, ang imong lawas is alerted. Hala, basig naay mga enemy nga mga sundalo nga nag-enter sa imong lawas. So, what happens is, the body produces antibodies or mga sundalo sa imong lawas to fight what it thinks to be an enemy. So what happens is, because you are fighting your own, it results to an autoimmune system nga dili ka na protektado sa mga diseases, and so therefore it can cause prostate cancer ug daghan pa nga mga iba. So there's so many side effects, certainly. Okay, very good. Karon na ba lamang si Dr. Acosta anti-RH bill or sa una ra? Sa una pa, when my eyes were opened. Pero as Father When said, was this, Doc? I was converted fully in 2004 when I was designated as program manager for natural family planning in the Department of Health. Ingon pa ni Father, for more than 28 years of my life, I was on the other side because I thought then na ang Department of Health was the expert in health matters because we were supported by daghan nga mga international agencies like USAID, UNFPA, and little did I know nga mauna diay niyang international death peddlers. Pero dito sa akong training sa natural family planning, where our speakers still came all the way from America because DOH admitted nga wa man sila, di sila makahibaw sa natural family planning, didto ko nakapanghuna-huna, Father, because they presented us with a lot of materials na talagang incontrovertible scientific facts. And my conversion also didn't take overnight. For about a year, I was just researching and researching, reading thousands of pages of books and materials. And the more I read, the more I cried. Because didto ko nakit-an, Father, how we have been deceived for a long time. And I also discovered that kining tanan is kaparte sa usa ka global anti-life agenda which is funded by mind-boggling amount of money. For example, si Presidente Noynoy, basig dili ka mong makahibaw, niadtong September 2010, when he went to America, he was given US$434 million by President Obama. So you see, it's billions of dollars for population control. And the money was intended for? Oh yeah, makamauna ka, Father. For Oh. RH bill. And kana, it's just actually part of the money. Daghan pa ang mga naghatag: World Bank, IPPF, the International Planned Parenthood Federation, working in the Philippines through the Family Planning Organization of the Why do they have to Philippines. Spend a lot of money for this RH bill? Well, makamao sila nga ang mga tao, they are easily corrupted when there is money. So actually, kung why mind-boggling amount of money in this, do you really think naay mag-promote ani? Wala, Father. So for example, niadtong makahibaw na ko ani, I was presenting to my colleagues at the Department of Health, and they were telling me, "Oh, You should keep quiet about it. Dili kuno ko dapat magkuan kay paano na lang kuno ang atong targets, kay naa may mga targets. And then if you cannot attain the targets, ang kwarta dili ihatag sa imo, dili i-release, no? So I said, "Are we only concerned about the targets? Isn't it that we're a Department of Health? So shouldn't we be more concerned of the health and welfare of our people?" Pero, Father, billions of dollars ang gihatag. So that is why it's so very difficult to refuse, no? Perhaps kadtong mga frontline health workers, they don't even know about the agenda. Perhaps they are not the ones who are receiving the money. Pero tua didto sa taas, there's so much, and if they can listen to my talks, I present and we have all the documents. Okay. Unsay rason nga ang RH bill na postpone man sa Congress? Na postpone a little for a while? Well, number one, I know it's a miracle from heaven. Kay makamao po nga daghan ta nga Nag-ampo. Nag-ampo. Unya, of course, our supporters in Congress, actually, Father, like in 2011, there was practically no sleeping for us. Going around for public information campaigns, no? Unya, nag-Congress vigil pa. We go to the congressmen and women, to the senators, gibrief nato sila kung unsa ni nga agenda para their eyes will be open to the deception. And so we are also increasing in number. Daghan na karon ang mga kongresista who are also with us and who are fighting so hard for us in Congress. Very good. Thanks be to God. No, God is so good. All right. Good evening, Father and Doc. Actually, ug moingon ta nga overpopulation, wala tay makaon. We are productive kung ang tanang mga tao magkugi lang kay walay gutom. More Amen. Productive og daghang mga tao kay magtinabangay man. Amen. Father, true, true. Yeah, actually, kita agricultural ba ang atong nasod, Doc? Meaning, let's try to focus more on agriculture. That's Let's right. Let's do something more about agriculture. Let's modernize agriculture. And I think dili ta pwede gutomon ni ana. Dili jud, Father. In fact, I've been to areas nga wa sila yuta pero diha sila nagplant sa mga plastic bags, no? So there's so many things that we can do. Dili jud ta gutomon like my parents. Exactly. Kami bitaw, gamay ra man among yuta pero we were able to till all the soil nya karon nabuhi man mi. Eh, pare man pud gihapon ko, no? Thanks be to And you God. Know, Father, ni adto kung dili makdaghan og isda ang makuha sa akong tatay, no? Gi bahin-bahin namo na. And that's why I learned to be generous because I was so used to that. I couldn't even buy new dresses when I was young. Maghulat ko sa akong elder sister, no? Oo. So mao na kung mopalit og sapatos na ay 1 inch, 2 inch, 2 inches nga allowance para magdugay sa paggamit. Okay, abortion is like getting away the right of a child to be born and see the beauty and live the Christian life on earth. God gives us life and only Him has the right to take away from us. Elia of Pakwan La Libertad. Amen, amen. Amen. Very good. And of course, you have to know nga, you are not only killing a child in abortion, pati ang mga babae nga nag-abort, daghan pod ang mga side effects. And one of that is breast cancer. Father Ramon, sa kalainan sa RH Bill og sa 4 PST. What's PST? What do you mean? Wala may kasabot aning imong 4 PST, no? Ah, ibalik imong text kay murag wa na mo makuha. Hi, hi, himay ma, himay maayog ah, hay may maayog unahog patay sa injection ang pro RH. Unsa ba? Aron ba mahutay ta kay ganahan man what's mahutay? Nga. Ah, majutay. Aron majutay ta kay ganahan man kuno majutay. Hay man kuno maayog unahon kuno ba. Ayaw. We pray for them. We Ayaw pray po. For We them. Pray for them. Because all of us are called to go back to our Oo. Father. Ayaw po. Basig dili lang Sala sila na biya po na makaibaw. sa Ginoo. Yeah. Sala magani ato manganing gibabagan ang pagpatay og mga bata niya. Sila na po na. Eh, ato lang yan po sila nga ma ma kuan ma, Ma-convert ay, po ma-convert. sila, yeah. Father, good evening, Father. Sige ko paminaw sa imong programa kay daghan kaayo ko nakatunan from Claudia sa Sulod. Sulangon, San Juan, Siquijor. Amen. Kana, Claudia, paminaw gyud, pakusgi imong radyo ha, kay aron makadungog imong mga silingan. Good evening diha kaninyo, Father. Ang rhythm, okay ra ba na siya nga control? From Rose of Pamplona. Rhythm. Oh, ang rhythm method has actually been gitanggal na na siya sa mga list of scientific natural family planning methods. Kay abi nimo, Father, ang menstrual cycle of a woman is really affected by many factors. So dili na pwede nga mag-ingong kapila ka days before and after menstruation. Ang akong i-recommend, which is really very scientific, is actually the Billings method, Billings no? method. Or otherwise called as the cervical mucus method. It's actually the cervical mucus of the woman which will tell us exactly whether a woman is fertile or not. But I don't like to teach it nga naay naminaw nga dili pa dapat, base mag-eksperimento sila, no? But you can go to a natural family planning clinic and no to the standard days method. Kanang SDM nga giingon nila nga rosary method or cycle beads, it's also a big deception. Billings method The ang Billings pinaka method. Pinakanindot niya natural Pinakanindot, family planning. Billings method niya. Kung gusto mong mahibaloan ang Billings method, ato lang mo sa family sa na family planning center na ba na naa ba ta do? Naa ba ang mga Dito sa akong diocese, Father, naa. Or if I am still here, I am willing to, I'm also a trainer on natural family Di ba? Mas planning. maganda sana. Very beautiful, Father. Very Sana, beautiful. oo. Oh, I'd like to stress, Father, basig naay naminaw diha kay giingon sa mga pro-RH, dili na effective ang natural family planning para nang na sa mga regular ang menstruation. Ang mga nag-ingon ana dili na makaintindi sa natural family planning. Kani nga Billings method, it can be used by all women regardless kung short cycle sila or regular cycle or irregular cycle or bata pa sila or premenopausal na sila, no? So it's very easy, actually. God, in all His goodness and wisdom, really placed a body clock inside the body of a woman where mahibaw-an nimo when you are fertile or not fertile. So all you have to do when you want to postpone a child yet because you have a grave reason not to have a child yet is to time your marital embrace during the infertile days of the cycle. Father, I'd like to stress that according to the church, when you have serious reasons or grave reasons, so that means if you use natural family planning for a selfish reason, it's just like It's just like contraceptives. Yeah, so it, It has to be grave reason like Like for example, ang imong anak is gamay pa, Gamay pa. Or masakit ka, ingon ana, or talagang you kinahanglan cannot mo afford. space out ka sa imong mga anak, no? Space out. Wala man mo oppose ang simbahan nga sa family planning, no? Oh, pero gamit lang sa natural family planning. And kana talagang ang simbahan, Father, is really full of wisdom, really guided by the Holy Spirit. Kay nakita na ako, natural family planning became an instrument of my conversion. Pero karon, I would say, let's accept all the children that God will give us. It's always a blessing. Okay. Good PM, Madam. Unsay solusyon karon sa kadaghang tao ang mga palaliton mahal ang ubang bata nangawat na lang tungod sa kapobre, unya sige pang panganak? Abi nimo, we are poor not because we are many. We are poor primarily because, number one, of graft and corruption in our government, no? So kung wa na'y corrupt sa atong kuan, then we will improve our quality of life. For example, ang 434 million US dollars nga gihatag ng Presidente Aquino. You see, kung gihatag na one, maski pa 1 million US dollars for every Filipino, sobra-sobra pa ang kwarta, no, Father? According to World Bank, we only need $19 billion to solve the worldwide problem of poverty. Pero in China alone, 25 billion ang allot for contraceptives. Sa Pilipinas, billion-billion ang gispend sa contraceptives. So kung kani nga para sa contraceptives gigamit lang ni for genuine livelihood opportunities for our people, wanay pobres. Mao na solusyon. Ang solusyon kanang mga taong atong gi butaran dito sa ibabaw nga mo'y gadala ni atong kal Pilipinas, mao na sila untay mohimog solusyon kay sila man ay That's pro right. kwarta para sa atong kapobrehon, dili ng RH bill. Correct, Father. Magkuan na ba dayon ko? Mag sanay mo. Sana bukal na ba din akong dugoana, di ba? In fact, I told them when I spoke in Congress na Kung usahay, no, Father, it's very difficult na you also always say "Your Honors" in Congress because many of them are acting dishonorably. Pero nag-ingon ko sa ila na why don't we use this mind-boggling amount of money para sa paghatag og genuine livelihood opportunities? It can be. Kung kaning bilyong-bilyong dolyar nga gigamit sa contraceptives, eh, himo ni sa mga balay, housing opportunities para sa atong mga pobre, wa na jud, wa na Ay, homeless sa Ginoo, ato. Sao na lang nang kuan nga naman jud ang dili mahimo nga mahimo magyud unta na if they are only genuine in trying to Certainly, serve. Certainly, Father. Indeed, right. Good evening, Father, and to you, Doc. Abortion is anti-life. Therefore, proposing RH bill is a great sin we commit here on earth, but most especially in the eyes of God. Hence, I'll say a big no to RH bill. God bless on. Amen. Okay, Mabuhay very ka. good, very Mabuhay good. ka. All right. Ayong gabiin ninyo, Padre ug Doc, para nako dili gyud maayo kung magpadayon ang RH bill kay kami 16 mi ka magsuon sulod sa duha ka asawa sa akong papa kay sa 30 pakapin ako papa. Namatay man ako mama ug nag-usab siya minyo kami 6 kabuok sa unang asawa. Sa ikaduha nga asawa nakaanak og 10 kabuok. Kung mahitabo pa ni kaniadto, wala unta mi karon. Salamat sa Ginoo kay gidungog gyud ang mga pag-ampo sa mga katawhan. Kini si Virgin Sita Katubig sa Humangpas, Sambuan, Cebu. Salamat sa Ginoo. Amen. 16 Amen. sila Amen. kabuok sa usa ka amahan. Oh. And of course, kadto kanina, Father, kung baliko nato nga nangawat na, it's also values sa family, no? Kadtong mga parents, they have to take care of their children and put real values. Okay. Hi, Pads. Naminaw mi karon sa pano sa pagtuo, ilabi na ni Brother Roger sa Oslo, from Bro Sambino of Mandaue City, Cebu. Wow! Yeah, Maayong gabi sa mga taga Cebu. Yeah, mayong gabi sa taga Mandaue, no? Always gonna put up sila maminaw nato diri sa Panaw, no? Father, gusto lang mi masayod kung kinsa ang nagpaluyo sa 4 Ps. Dili ba na siya kauban sa RH bill? Oh, Four ang Ps. kadtong sa DSWD. Actually, kauban na, Father, sa kampanya sa population control. Abi nimo si Presidente Aquino gipautang sa World Bank mga 59.1, I actually have here the data, no, million US dollars. Unya giunsa man nila, kunwari gihatagan og kwarta. Abi ninyo, dili na actually from the pocket of our president. It's actually a loan from the World Bank nga bayran na na sa atong mga apo ug mga apo ug mga apo, no? So and then ang mga report sa ako, pag adto nila, they cannot get the money unless mag-seminar sila, unless mag-population control sila, magpa-ligate, magpa-vasectomy Ah, tinuod or ka, magamit no? sa contraceptives. Yes, Father. Oh my Ang maunay goodness. mga reports. In fact, the president was so proud in his recent trip to the US. I have a clipping sa iyang speech. He was so proud to report that they are doing that didto sa Ah, talaga? education ko, no? Meaning dili sila makadawat sa Dili, kung sa dili 4 sila Ps, mag-attend. kung dili sila mo-attend og seminar, di dito sa seminar ilang kuan, ilang tagaan unsa man na, I have a oy? Lot of reports. Unya, usa pa ka warning, Father, nga giuban pud nila kanang tetanus toxoid nga vaccination. In fact, we have a lot of reports saying dili tagaan og license to marry kung dili magpa-inject. Warning lang po. I have a copy of the patent sa kaning tetanus toxoid vaccine. Nga gihimo na na nila nga birth control vaccine. You see how evil they are, Father. Nga gihaluan ni siya og hormone nga gitawag nga human chorionic gonadotropin or HCG. HCG is a naturally occurring hormone are essential for the maintenance of pregnancy. Pero kung ihalo siya sa bakuna, nagiging abortifacient siya or pampalaglag Sus, or my goodness. Will render a woman incapable of having a pregnancy. So one dose alone of an HCG laced tetanus toxoid vaccine is enough to make a woman infertile for 10 years. Unya i-inject na siya for TT1, TT2, TT3, TT4, TT5 na ay booster dose. So they really want to make sure nga dili na mga anak. My goodness, my gosh, what an evil scheme, Evil, no? Evil, Father. Evil talaga, evil. Good evening, Father Abi, nimo kanang nagbuhat anang balaura, yabag-yabag yun. Dili na moisulbad sa kalisod sa atong nasod nung nang balaura. Exactly. Dili yun. No, yabag-yabag na sila. Unsa yabag-yabag? Perting yabaga. No, yabag. Good evening, Father. Ngutana ko kanang, okay, same. Same. Himay, himay, ah, okay, humana ni ganiha, pareha ni sa Father, good evening. My question is, makadaot pa ba ang withdrawal, Father? Ellis ni from San Jose. Thank you. Yeah, abi nimo, ang withdrawal is not actually natural family planning. That's not how God designed it to be. Kung makahibaw ka na sa Billings method, dili na kinahanglan i-withdraw because a woman is technically fertile only for one day of the cycle, Father. Mao ni ang gusto nila nga di mahibaw-an sa mga tao. Because ang itlog sa babae can only survive up to 24 hours. So without the egg, you can never get pregnant. So, but according to research also, you will never know for certain when the egg will come out. It can either be during what we call as the peak day or 1 to 2 days before or after the peak day, or just a fertility window of about 5 days, no? So, oh, nga naman nga mag-withdraw nga actually you have a lot of infertile days in the cycle, no? So it's not actually natural and it's not how God designed it to be because God designed yung marital embrace as a total self-giving between And it the is also spouses. Sinful. Yeah. Sinful because that's onanism, no? Yeah, onanism. In the Bible. Si Onan talagang Oo. Was struck dead by the Lord. Exactly. Because of that, kanang withdrawal, no? Oo. Okay. Ito po ba ang station DYWC? Si ano po? Si ano po ito? Si Elmar ng Tarlac City. Wow! Oh, di ba? Tarlac Tarlac City. City. Balak ko po sanang i-greet yung mga kamag-anak ko dyan sa Manjuyod. Definitely, you are heard sa Manjuyod. Si Elmar, no? From Tarlac City, no? Oh, magandang gabi po Oh, sa inyong lahat magandang gabi sa sa, mga Tarlac. Taga Tarlac. O you tell naman your friends over there na merong programa tayo ng ganito para yung mga pro-RH bill, eh, mag-anti-RH bill na sila. Okay? Oo. Good evening, Father. Kanang naghisgot og RH bill, wala na kaila unsa ang pagtulunan sa Ginoo. From Kangkwaay listener. Oh, in fact, Ayan. Most of them, Father, they're confessed agnostics, meaning they don't believe in God. Yeah, they don't even believe in God. So so they believe in the devil. Wow, certainly. If you don't believe in God, ingon ni Jesus, if you are not with me, Then you are ano, you are against me, no? Hi Father, greet lang ko niya sa mga Irasabal family, Pagaran family, Familiar family, labi na ni Tita Marlene nga namina ron og ni Ti John Roy Irasabal nga cute kaayo. Mora na, Father. Mao po, mao ba? Unya sa may kasulti sa among topic ron, ha? Aside from your greeting also. Good evening, Father, kanang RH Bill. Father, iyara na sa mga tao nga wala magtuo nga na ay Dios kanang balaura dapat adto na sa mga sa mga dili mo tuo sa Dios. Ha? Okay. Alright. Father, kadaghan baya karon maoy gasunod sa mga tao kay maoy gihimo sa paggasto sa mga kabataan nga nagtungha? Ah, okay. Ah, kadaghanan baya karon maoy gisunod sa mga tao kay maoy gahimo sa paggasto sa mga kabataan nga nagtungha? Unsa may gisunod sa mga tao? Unsa may buot ni mga ipasabot sa gisunod sa mga tao? Okay? Alright. Dr. Acosta, I'm a teacher, a Paulinian. I shared with my students what I heard from you before evening in my English class, Maslog Sibulan. Wow, I salute you. Oo. Saludo ko sa imo, ma'am. Talagang that's what we need. Ito yung, di ba, yung pumunta ka rito noon Ang na teacher nagbigay- is really very Ah, very, important. very important. The teacher. The role of a teacher. Good evening. Pwede ngayo ko text. Ah, wala mi textmate diri dong. Ugday, dili mi manghatag og textmate kay makadaot na askuan. Father Ram, ang pag-ampo dako jud ikatabang kay napospon man ang RH bill. Miracles, butuo jud ko ana og ato Amen. ning babagan nga dili mapasar padayon jud, doktora, haron masayod ang tanan unsay angay buhaton. Salamat ha. Thanks God. Thank No, ni you. Dante, Amen. si Dante. Amen. Thank you. Okay, very good. All right. Hello, Father, ka kaay sana hello, Father, ka good evening and to Dr. Acosta. Doc, you're truly a blessing to the Catholic Church. Keep up the good work. I know the Lord placed you there. You're knowledgeable, intelligent, and God-fearing. I'm using the rhythm method because I have a regular menstrual cycle. Hawak kamay tayo dito. Do away evil for go away evil. For Satan is the wolf wearing a sheep's clothing. I am more blessed to be in this movement. Nga ingon ni Pope John Paul II is the greatest and most important work on earth. Pero I hope dili ka na mag-rhythm, you switch to the more To the scientific Billings method. Billings method ang gamita, texter, ha. Kay mao na ang pinaka-safe, no? Pinaka-safe, pinaka-nindot po. Yeah, very scientific na siya. Scientific po. Ang rhythm gitanggal na na siya. Okay. Good evening, Father and Doc. Para nako maayo jud ang daghang mga anak kay daghang makatabang. How about kadtong magtiayon nga wa tagaig anak sa God? O mo gani nang wa tagaig anak sa God, they pray. Yes. In sa natural family planning, Father, we can even teach couples who have difficulty in having children on how to achieve children, no? So dili lang siya how to postpone, but also how to achieve. Pero we need to discern what is the will of God for us. So kadtong dili wala tagain sa Dios og anak, basig the Lord wants you to adopt children because there are many children who are not being taken care of. Or ba, every one of us naa tay role nga gihatag Or ni perhaps Lord. Baya sa Doc, wa ta kahibalo nga it could have been the side effects of some Yeah, of things course, nga nahitabo long long before they get married, no? Contraceptives can Contraceptive. Lead to infertility also. Contraceptive mentality and Na ako and friend, Father, no, both doctors, gusto nila mag-specialize, magpadato lang usa. So when they got married, for 5 years, nag-pills, no? And this is really a wrong mentality. Why do you go into marriage not to establish a family? Di ba? Just to have a license for sex. That's a wrong motive for marriage. And you know what happened? You know Yes. what happened, Father? After 5 years, dato na sila, specialista na sila. So, she stopped using the pill to have children, only to find out Nga they daot na they ang, cannot, ang ano. Iyang reproductive system. So, grabe, grabe good. So, all right. Eh, good evening, Father Ram and Doc Acosta. Father, if PNoy is able to control the Congress like what happened to Corona, unsa na niya ning RH bill? Let's pray more to stop ni PNoy. He is anti-Catholic. He is very anti-Catholic Church, anti-church. Nagingon siya, "I don't care if the church will leave me. I don't care if the bishops will leave me." Nagingon "I na siya. Don't care if the bishops or the church will excommunicate me." That's what he Because said. He doesn't go to church and he doesn't receive communion. Communion. So we need to pray for him. Pray, Pray for for him. Him, good. So hard, so hard. Harder. Harder, harder. Yeah. Yeah, we need to pray for the president so that he will be able to figure out nga he is leading a Catholic country. He's leading a people who are believers in God. Not believers in anything else, but believers in God. So please lang ha, kamong mga nibutar ni PNoy, you have to Mas daghan pa Mas ang daghan ilang pa ang rosaryo. Pag-ampo para ninyo, para niya. Kay sus, sus my goodness, 6 years, ano ba, 5 years pa or 5 years pa naman ang kailangan. Good evening, unsa ang purpose sa govern para i-approve ang RH bill? Aside from kwarta, unsa ilang giapas? Mabel ni from Mutong. Well, actually, it's kuan na siya, Father, maunay gipangayo sa mga naghatag og bilyong-bilyon nga salapi sa Pilipinas. Of course, they don't give the money because they love us. They give the money because they want to control us. They want our natural resources. They want our minerals according to NSSM 200. And so that's why they're giving the money. They will not give the money unless we do population control. That is why kinahanglan mag-ampo ta nga ang atong gobyerno og mga daghan nga non-government organizations, they will be given by God the grace to say no to this mind-boggling amount of money. It is possible because I founded a consultancy, Father. I was earning a lot. It was a multi-million consultancy. And by God's amazing grace, I was able to leave them all. And it was when I had nothing that I discovered I had everything. When you have God in your life, you will really have found the pearl of great price. And you will be willing to sell all your possessions. And you will become priceless as what you are now. Father, and ito, diha when you have nothing, diha ka makita sa amazing glory of God. And the God's providence is very Father. Evident in our nothingness. That's where Amen. God Amen. Becomes something for us. And we become Amen, somebody Father, as well. Yes. Amen. Okay, Doc, makasteril ang antidepressant oral medicine and injectable? Actually, ang mga medicines, daghan gyud na siya og mga side effects pod. So kung dili jud na kinahanglan, wa kay sakit, you don't have to take medicines. Ang fertility or the capacity to bear children is not a disease. So why do we have to take drugs like the killer contraceptives? Certainly, it shouldn't happen that way. Yeah. Father, as long as Santa Claus nasa chair, there's no RH bill. What's Santa Claus? If there's then, it's my turn. The church hate me for the same reason this time. Ay, di murag di mi kasabot sa imuhang buot ipasabot, no? For as long as Santa Claus kuno is in the chair, there's no RH bill. If there's then, it's my turn. The church hate me for the same reason this time. I don't know. No? We'll see. Atong tanawon lang. Okay. Good evening, Father Ram and Dr. Acosta. One of the wrong examples in the practice of freedom is the choice to kill unborn baby, abortion, That's right. which is against the will of God. Look at the Philippines, the only Christian nation in Far East. What will happen to Christianity if the RH bill will be passed? Thank you, Brother David Echica. That's right. Ang freedom to choose, ang freedom is not absolute. It is only freedom to do good and not to do bad. And kinahanglan mahibaw-an sa tanan na while the pro-RH are harping on freedom of choice, they're actually killing our freedoms because kung mapasa ni, they will put us in prison up to 6 months and pay a fine of up to 50,000 pesos. So kami mga pare, di namin Ay, ka-preach. We cannot preach against anymore. RH bill anymore. We cannot Mapreso preach ta. Against contraceptives kay mapriso nako. And it is happening in America now with Obama, no? Mhm. So, di ba? Ay, talaga. Good evening, Father and Dr. Acosta. Thanks so much sa panahon nga inyong gi-share about RH bill aron ma-aware ang mga katawhan. God bless and take care. And again, thanks. Okay? Amen. Well, we are winding up our program now. So, we ato lang tiwason ang mga unsa ni mga text messages nga niabot. Father, nindot kaayo ang topic ni Dr. Acosta. Nindot kaayo jud, as in super nindot kaayo, and she will have talks sa St. Paul starting tomorrow on human sexuality. Ah, human sexuality. Good evening, Father and Sister Ligaya. Pwede ngayo ko gamay idea about Billings method? I don't know, Doc. Can we have Yes. enough? Kuan lang. It's beautiful, but unfortunately, we don't have time anymore. But it's very beautiful. Kuan na lang kanang ato na lang unya paatos doktor pag pa-explain og Billings method, no? Dr. Acosta, nindot kayo imong topic karon, from Claudia of Sulangon from San Juan, Siquijor. Okay, thank you very much for listening to us and tuning in. Kay we are winding up already kay mura og unsa ni gakagabiin na. Para nako, Father, ang dapat karon kontrolon ang kanang naghitak nga korupsyon sa Senado ug sa Kongreso. That's Dapat right. ang unahon sulbad kanang naghitak nga kaso sa gamit og droga, sigig panday og balaod para man makakwarta, ilaron pa man ang mga tao anang ilang atik-atik. True. Lami Amen. kini imong pagkasulti, no? Yes. Oo, Saludo ko, ana. Swak na swak. Yes. Ang imong gisulti. Mao na ang ngayon atong tanawon ang naa ditong korupsyon nga nahitabo sa Kongreso, sa Senado, sa mga little nga galamay sa LGUs as well. No? Kay mao Sobra. ni hinungdan sa katubrigon. Everywhere there is corruption. Hi, good evening, Father. Greet ko Edon, Edon, Karen, Lisa, ug Berta Sinarni sa Bagakay. Thanks, Father. Love you. Thanks and love you too. Father and Doc, ang nagmugna sa RH bill, wala jud taon makapamalandong sa giingon nga, "Jesus, I trust in you," sa Divine Mercy. True, Sa true, Divine jud Mercy. Na, Father. Wala makapam They don't have God in their Yes, lives. Wala makapamalandong sa "Jesus, I trust in you." Ang four-piece, Father, mao'y gihimo sa paggasto sa mga kabataan nga nagtungha. Mao naman ni, Father, ang gisaligyan sa mga ginikanan nga doon na sila magasto sa ilang mga anak nga nagtungha nga mao ang four-piece. Mao lagi na ang four-piece, mao pud lagi nang dili pud katagaan ug di ka moapil og seminar unya And sa how usa much are they giving, Father? It's only actually a very little Very amount. Little for 3,000. 3,000. Doctor, I have a distant niece practices premarital sex, taking pills for 5 years. I used to lecture her, doesn't heed. Could she bear a child if she marries? Wow, let's pray. Let's Number pray. one, she's committing a mortal sin. Because sex is a beautiful gift from God which is reserved for married people alone. And the longer you use contraceptives, the greater are your risk nga makuha ni nga mga nga mga diseases. The more you use contraceptives, the more Side effects you will have, and part of the side effects is not to Breast bear a cancer, child. Cervical cancer, liver cancer, infertility, birth Daghan. Defects, sobra kadaghan, more than 60. Father Ram, RH Bill dako kaayo na epekto og kadaot sa pamilya kay gamiton kana sa pag-abuso sa mga kabatanunan ug uban pa, makahatag lang na sa problema sa Pilipinas. Ug salamat ni doktora sa mga kasayuran kay dako kining ikatabang sa mga pag-edukar. Very good. Very good. Amen. Okay. Good evening, Father. Ang doktora, dili jud na madayon ang RH Bill. Sige na namo gi-pray among Aurora Rosary Procession diri sa among parokya kada gabi from Banban, Siquijor. Very good. Padayon mo, please. Okay. Padayon mo. Thank you very much. Father Ram, si Father Ram, doktora, si doktora gihimo siya nga instrumento sa Dios haron masayod ang tanan. Go for it, doktora. Wala ka nag-inusara. Kauban mo ako. Once again, thanks. Okay? Thank you very much. All right. Hello, Father and Doktora Acosta. Karon pa ko sayod sa karon pa ko nasayod, dili di ay mo simba Pinoy, and to think sige simba iya ma'am ug magrosary busy Pinoy, tingali sige niya iampo og si Chris. I-pray pud ta sa pray jud ta for Pinoy and anti-RH bill, okay. In fact, we were told na ang chapel sa Malacanang giserahan na Gisirahan o na. Giadto sa bodega ang Oh, mga wala na chaplain sa Malacanang. Wow, it's really Wala very na sad. Misa sa Very Malacanang. sad. Very sad. Very sad. Please, ayaw. Ah, okay. Unsa ba nang imong problema sa kinabuhi? Good PM, Father Ram and Dr. Acosta. We must fight against this RH bill through prayer because life is wealth, life is costly, so we must care for it. Congressmen and senators impose this RH bill so greedy. They're under the work of Satan. They're the Herodes nowadays. President Noynoy need to confess because life's too precious a gift from God. Thanks, Nelfi of Ayungon. Daghan gyud ang gihatag sa ilang mga kwarta. Kung ang Daghan. Impeachment naghatag sila og 1 million for every signatory, sa RH bill, Father, mas daghan pa. To every signatory, 1 million, ha? 188 million yon. 188 congressman. Sobra kadaghan. Grabe. Unya sa RH bill, Father, mas daghan pa. Hay, Ginoo ko, di lang unta madaog ang kaayo sa Ginoo sa kwarta kay kanang milyones nga kwarta, unsaon na lang gyud ang atong gikahadlokan, dok, nga mulihok ang kwarta ni Pinoy ug ang gobyerno sa panahon nga mag-votation na unya. My goodness, please Lord, please Oh, lang. Father, do you know that our pro-life congressmen were telling me that during the break, natong una nga break, they were being Malacanang was calling them nga tagaan kuno sila allegedly og 10 million para lang magsuporta sa RH bill. See? So we need to pray sa atong mga kongresista ug senador who are fighting for us in Congress. More things are wrought by prayers than this world dreams of, dog. Amen. Niining tungura, niining pakigbisog o pakig-away sa sala o sa panulay, pag-ampo na lang gyud atong mahimo niini. Okay, we are about to wind up now. Doktora, okay, let me see. Okay. Tapos na tayo. Wag na. And of Undang course, na. Father, they need to go pag-adto mo sa inyong mga kongresista, kunya ingnon ninyo sila nga dili ninyo gusto nga mag-RH, magpirma sila. Otherwise, dili na nato sila ibalik next year sa Dapat election. lang. Og mo pirma na sila sa RH bill, mangumpanya na ta against, no? Yes, Father, our country is the only Christian country in Asia, but looking at our present status, even Pinoy is against the church. He is pro RH bill. So all we have to now is to pray to God that RH bill should be banned. Oh gosh. What a war, what a war. Salamat jud kayo ninyo, Father and Dok, nga amuan na jud nasaran kun unsa ang 4 Ps ug ang RH bill. Very good. Father, pwede mo tawag CFD, thanks to care always. So, gilit. Okay. Doc, tagaan ka sa imuhang last mga mensahe para sa ato mga listeners. Unsa imong buot nga ipadangat nga mensahe ngadto kanila sa ato mga Una sa listeners? Tanan, Father, I would like to thank you for giving me the greatest privilege nga maka-join sa imong gwapo jud kayo nga programa. You are the best ever nga nag-interview sa ako. And magpadayon ta, let us learn the facts. Sa Human Life International, we always say, go by the Pope. Number one, we have to pray, pray, and pray, as if everything depends on God. And then we also have to organize ourselves, no? And then we have magplano ta kung unsa pay atong mahimo, and then expose nato ni nga agenda. Expose nato ang agenda nila unya, let's continue to arm ourselves with the facts. For example, kadtong mga killer effects of contraceptives, paano sila mag-work, so that we will be able to convince our families, our neighbors, our friends. And let us always trust in God's divine mercy, because let us remember that every child is a blessing from the Lord. Even if you don't understand it at the moment, you will realize later on that even if, like, conceived of rape, it's because there is no life that doesn't come from God. And remember also, there is no constitution, law, or program that can abrogate the right that God gives to every human person, and that is the right to life, upon which all other rights depend, upon which all the other rights would be meaningless kung wa na'y right to life. So daghang salamat sa inyong tanan. Please pray for me as I continue to do this mission, and I will pray also for all of you, and let us continue to join hands in prayer and fasting, because there are a lot of demons nga mapawala lang pinaagi sa pagampo og fasting. Daghang salamat sa inyong tanan, and pagpadayon mo paminaw sa aning DYWC number one. Yeah, Labi na number good si Father. Okay. Naay suporta sa imong gisulti karon. Ang hugot nga pag-ampo na lang jud, Father, mo ay angay natong pagahimuon. Pray is the prayer is the best weapon we can ever have against aning RH bill and in the war between evil and good, in the war between RH bill and ang kining ato ang kausa nga dili kini mahitabo ang RH bill. Prayer is the only thing that is so miraculous nga pwedeng makapahunong ni ining tanan. If all of you nga naminaw karon magsugod karong gabiuna pag-ampo sa Rosario, pag-ampo sa Chaplet of the Divine Mercy, pag-apil ni ini sa pag-ampo sa inyong inadlaw-adlaw nga paghimo, sa atong paghimo sa ato apong komunidad ug paghimo sa Santos nga Misa inuban sa petisyon nga dili kini mahitabo, kay kami sa St. Paul, we are always praying after the Mass the Oratio Imperata on RH bill nga gihimo sa ato ang mga kaobispuhan. And when we pray all these things, I don't believe nga ang RH bill magmalampuson. Pero kung dili ka mo mubuhat, kung dili ka mo mutrahimo sa inyong pag-ampo, we might lose in this game. But don't God forbid. Don't, God forbid, don't lose hope, because ikaw higala nga naminaw karon uban ni Dr. Acosta ug kanamo diri sa Panaw sa Pagtuo ug sa DYWC, atong ipabati sa tibuok kalibutan, atong ipabati ngadto sa ato ang nasod nga Pilipinas, sa ato ang mga magbabalaod, ilabi na sa atong presidente, nga we are very serious in saying no to RH bill, because we have God at our side nga mutabang nato sa pagsumpo niini. Kining inyong higala si Father Ram, magpasalamat kato sa atong guest karong gabi na si Dr. Acosta, Ligaya Acosta, nga director sa Human Life International for Asia and Oceania. Nga niya uban ka nato. Grabe, as in, I am very honored, Doc, to have you here in my program sa Panaw sa Pagtuo here in our station DYWC. Thank you very much sa imong time na nga almost 2 hours ta nga nakiguban karong gabi una. Although wala, umurog 1 hour man ta to, pero sige lang kay among gihurot ang imong panahon nga niya kauban namo, because we will not always have you here in DYWC. My greatest privilege, Father. Thank you very much. Skato ang technician, sa uban sa atong technician si Fa, si si Elmer Manigsaka, kining inyong higala si Father Ram moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug karon mohilom kita sa makadiyot, atong ibutang sa atong intensyon ang pag-ampo nato nga nga unta ang RH bill dili mamahimong balaod. Mohilom kita kay akong ihatag karon ang katapusan nga panalangin. The Lord be with you. And also with you. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong papaminaw. Have a wonderful week ahead. God bless you and good night. What a journey it has been. The end is not in sight. Dinhi na lang kita kutob sa atong tulumanon, Panaw sa Pagtuo. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug istasyon, kining inyong mga higala muingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug manalangin ang Dios.